Once again, may buntag sa tanan. Ingnan yung tapad, may buntag. Nalipay ko kay niya ka. Today, we celebrate, isa ka buwan, kuwang isa ka adlaw, sa akong ika-27 katuig, isip obispo ni ini nga dapit. Last week, niadto ko sa Milay, nagmisa ko Domingo, Sabado. Pag Domingo, nagmisa ko sa Di Marco, buntag pagkahapon, dito ko sa Mulabi. Ang Di Marco, sa kini ka Mission Church, pero nanganak silang 3 kasimbahan. Under kini sa leadership ni Father Adonis, nga siya ang Dean sa Bunga Peninsula, nga hawid niya ang simbahan sa Tanggob, sa Osamis, sa Oroqueta, Milay, o sa Tukuran. 5 kasimbahan iyang gialagaran ni ini aron paglambo sa atong sitwasyon. Dili sayon, pero nahimo ni tungod sa kasibot, nagustuhan ako ang ikanta nato ganin ng offering. Are we available? Kinahanglan available ta. Miski magsugod man lang tag Domingo, available ta. Dili ingon sa pagsangyaw. Tan-aw na to kung asa tadapit. Now, in 1 Peter chapter 2, verse 9, nagingon, apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare o ang balaang nasod, gipili sa Dios aron maiya o aron masangyaw ang mga kibulong buhat sa Dios, gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahan kahayag. Royal priesthood, mga piniling pare, kitang mga lalaki, mga pinili tang pare sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, amin bataana. Dapat kita ang mangulo sa atong pamilya sa pagdala nato sa atong mga asawa, mga anak sa pagsimba diha sa Ginoo. In this passage of the scriptures, Christ was not talking about the disciples. Ang mga disipulo ni atong panahon, wala pa sila maapostoles. This passage was not only given to the disciple, but for us today. Amin ba mo, anak? Murag lisod man mo sangyaw. No? Pero, unsa may gisulti sa Mark, chapter 16, verse 16, then proceed to 15. Ngayon. Mingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Panglakaw. Ing niyong tapad, sugod og lakaw. To preach the gospel. He gave us a command today. And he said, go. Agad usay makita ninyo nga wala gyud ko diri. Kay daghan na mga simbahan and I want you to cooperate as a people of this church. Nag-ingon, take the gospel, the good news, meaning tell them what I have done. Atong isugod kung unsa ang nahimo sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nabay gihimo ang Dios sa inyo? Correct. We can tell them the world because of what we experience with Him. Masulti nato din sa kalibutan. In Christianity, if we have faith, kita unta, muning kulang nato sa tanan nga evangelical, na unta tay, tiil, pareha sa mga Mormons.
pareha sa mga Jehovah's Witness for evangelism. Nakahimo na ito karon ani si Indira. Sige lang, suroy-suroy. Inood na. My heart to share what God has done sa iyang kinabuhi. Mormons, Jehovah's Witness for evangelism. Naunta tayo mga tiil parehas ana. And faith, like the Muslim. Ang Muslim, bisag unsaon ni mo i-share, di na sila mabangbang. Pero right now, ang gihimo sa Ginoo sa ila, gipadanggo sila. Kaya di mo na ma-share sila, may isog mo na. Kung patyon ka, mag-share ka, mato mo na sila langit, o ila dahil ang 10 virgins. Amot saan nilang virgins ito? Mauna-unta ang atong panghuna-hunaon. Kapoy ba mag-drive? Pero ting kapuya. Pero maka-drive, mag-yugom sa kung saan. It's hard. What we believe for Christ, for Christians, we believe the power of God. Ang tuo man ta nga gamhanan ng Ginoo nato. Say di ta katuo nga gamhanan ng Ginoo nato. In 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Sa walay doa-doa na sayod kamo. Nga kamo templo sa Dios og nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang moguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Amin ba ta ana? Inyong tapat, you are the temple of God. Pasag din lang ilang dagway. Basta templo. We are created in the, what we call, the image of God. Power of God. God said, this is my body. Isa mao kini akong lawas. Ug moadto ta sa Mateo chapter 26 verse 26. Samtang nangaon sila, may kuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat sa Dios og gipikas-pikas kini og gihatag ang sa iyang matinunan og moingon siya. Dawata ninyo kini og kana mao kini ang akong lawas. Sa pag-ampo niya nahimo ba tong karne? Wala. Did it turn flesh? But he said, this is my body and this is my blood. This is a miracle and provision of God. Lawas og dugo, kung makita nimo ang posting ni binihin, usa ka bantugan nga ebanghelista sa kalibutan, usa ka Pentecostal, usa ka born again. Nag-ingon siya, ang Eucharistia nga gihimo sa mga Katoliko, mas daghan pa ang giayo niining Eucharistia rather than in the area of evangelical. Iyan ang gisulti na nasakwan. Pati ako nakurat. Kahit is to evangelical, but right now, gireveal sa Ginoo nga daghang mga tao nga nangaayo sa Eucharistia rather than paglehan sa mga tao. Paglehan sa mga tumba, mga ang tao. Huyo po niya, mga tumba ang mga tao. But he believed the power of the body and blood of Christ.
Muna ako, nagtudlo ko dito sa Milay. Tudlo ko sa Di Marco. Sa Mulabi. Napay pagtudlo na to sa Di Marco nga uwan-uwan. Dito sagbot gamay. Sus na di mangamang nga kusog kaayo diri sa mangamang nga mamaak ba? Nakasulod sa akong paa. So maghikap-hikap ka, hukas na ko dito. May gali kay wa mo adto dito sa sentro nga dapat sakit kayo kung paakon. Pero hapit na. Akong giina si Deacon Jonel. Deacon, tangtangan na ako sa nina Deacon. Tanaw kong nanag yun. Daghang kayo. Pero I'm not bothered by it. Tangtangan na. Kaya magpadayon ta sa pagwali sa pulong sa Ginoo. We come to the table of God. When God touches, alaala nato ito nga si Moses gitouch niya ang rock. What will happen? Miracles happen, niguwa ang tubig. When we come to the table, the presence of Christ is there with us. Amin batana. 2 Corinthians chapter 6, verse 16. Nakasabot ba ang templo sa Diyos o ang mga Diyos-Diyos? Dili. Kay kita, ang templo sa Diyos nga buhi, sumala sa gisulti sa Diyos, nagpuyo ako og makig-uban ang akong katawhan, mahimo ako nga ilang Diyos og mahimo sila nga akong katawhan. Amen bataana. Most of the time, wala kita mo comprehend. We don't comprehend. O kasahay din ita mamati sa pulong sa Ginoo. Especially in the Eucharist, sa bagsulti, sa celebrante. Bahay ni anang mga butanga. We are supposed to be the priest to take the experience from the altar to tell the people of the world. Himuon natin ni usa ka importansya. Mga Katoliko, tamo natin focal point of worship. Nagsentro ang atong pagsimba diha sa Eucharistia. Dili sa praise and worship. Dili sa pagganta. Dili sa pagsayaw. Kundi sentro sa iyang lawas o dugo. We are listening what He is speaking to us. We don't allow the world to speak to us. Dili na to. I-allow ang kalibutan ngay magmamando o musulti na to. Yes, na uban nga maayo. Sa akong ato ang mission, simple kay mga tao. Ngaon, simple gapon ang sudan. Litson raman. We go out to the world telling the good news. Why do we place the altar at the center? Ganun naman sentro ng altar. Sa evangelical nga side, unsa may sentro? Pulpito, pastor, worship leader, nasto nga. Mura na mo nag-concert. Nawala na diha ang presensya sa Ginoo. That's why when we have summit, ako nang gisulti sa ila. Nganong naman musto nga? Most of them, nasto nga ga panahon sa praise and worship. Sumurag na bader siguro sa konsulte, pero tinuod ang konsulte. Anong naman musto nga? Di ba na altar diha? So, posible kumuha ni ka diri ka magdugay. Wa man gisige man di ta mo ana diha. Di ta magdugay. O sa may nahitabo. During usab sa panahon sa kaayuhan nato, healing, when we ask God for healing,
ang Eucharist kumplito sa atong kaayuhan o panginahanglan nato sa tagsa-tagsa nato nga panginahanglan. Amin bata na. Muna nga ngayon natong hibawan. Agod mo dawat sa lawas ug dugo ni Kristo bago ang gitawag nato nga healing. We allow healing, yes. But number one, para sa atong kaayuhan ang lawas ug dugo ni Kristo. Naabay magic na no? It is a mystery. Misteryo na. Agod karon lang yung ko nag-celebrate. Ani nga ako kaya 20 city. But I thank and praise God nga padayon gihapon ko sa akong pag-alagad sa Ginoo. Makasasala ko. Wa ko maingon nga mo sala. So di ko muundang sa pagpangalagad sa Ginoo. Manang usahay, kulang ta if we really believe, receiving, Lord, I believe, this is your body and blood. The altar is the center because our lives is centered at Him, the very center. When you see the bishop, the priest, and the deacons, kung makita nato ang obispo, pare o deacon, standing behind the altar, we should see Christ holding the hands of the bishop and the priest nga mag-raise the anak. Kaya kung mo true bishop, di man na magic, but we have to believe our faith. We are royal priesthood, the elite. We were given responsibility. Nahimuon nato ni nga available ta matag Domingo. Amin bata ana? Subo kay paminahon kung magka-problema, digsimba magka-problema, dito na hinon mataranta. May gani kay wa ko Maginoo. But God is a merciful God. Amin bata ana? Sa unsay atong himuon, ma-discourage ta, dagha kay musulti na ato bahin na ana. Sa atong kinabuhi na discourage ta. But God won't stop loving you. Amin bata ana? Dili mo undang ang paghigugma sa Dios sa imo. Bisag nakasala kag dako kayo. He won't stop. Agud-tungon lang ni ana, mangalagad ta sa Ginoo. Mahimot ang available sa tanang bahin sa atong kinabuhi. Standing behind the altar, we should see Christ holding the hands of the bishop, priests, and deacons, saying to us, this is my body. Amin bata ana? Take this message to the whole world because anyone who partake the Eucharist is one with Christ. Yes, amen. Makapartit tayo, hiusa tayo diha kang Kristo. We are a royal priesthood. Now in Isaiah 61:6, Old Testament tagamay. Ano ba to? 61. 61 ba ka to? Be? Yeah. Verse 6. As prophesied, nagingon. Apan kamo, tawgon nga mga pare sa Ginoo. Amin bata na. Ing na yung tapad, ikaw pare. Diyos, kulisod mo na nga pare, bago pare. Pare-pare ba? One time, nikatawa ko nag-remind during the death of Chanila. Ang reader na to si Deacon Ki. So, gitawag ni si engineer niya. Engineer, saan man mong pare nga, gihimo mo lang ni mo nga ingana na siya nga naman din na katungdanan pare. Ingo si engineer nga, ma'am, di mo na pare, saan man din na.
pare-pare. It doesn't matter. Kami bitaw sa mga lakaw, may kasi, dikon kay, tawag mo yun yung father. Ikaw ay na nagbawi, pasag din na kay kapoy na mag-explain. Padayon na lang na. Ngayon magtapok pa dito Cebu, sige may istorya, daghang ka istorya. Sus, kining si Bishop Dindo, kung wa pa lang yun di pa lang yun igsuon ni Bishop, kini si Deacon Bishop, mahimo gining obispo. Manggawas ang istorya dito, magtapok ng mga, kami nagtapok dito, manggawas ang istorya mga katawanan nga wayong nungdan. Ikaw may nalagay, at least usahay, malipay ta. Each of us as a priest, you are called to be a minister of God. You shall be called priest of the Lord. Kinahanglan nga ato na kayong sabton. Each one of us, a priest, should have a ministry. Mga pare mo diha, kinahanglan nga naa mo'y ministry. Amin ba mo, anak? Amen ba mo? Amen. Ay mag-amen kung di nyo imo na. Not an altar ministry. If we have already a ministry, the question is, are we faithful? Ako ga-encourage ko kung musim matag Domingo. Dili kay mag-exhibition ka nga daghan namin, no. You receive the word and the word will exhort you. Makahatag na to. Daghang kay problema, magmusimba. Naontay, pulong ang Ginoo para sa imo. Pero namayabas man ka, marang ka man si Tomas pagabanhaw. How can you hear from God? Na maingon-ingon, dito nga, namo ko'y Bible. Sipit-sipit pa diyo. Ang buot baka na may himong baho ng Bible sa ilok. Are we available? Are we faithful? It is not enough. Pero magsugod ta sa atong pagkamatinud-anon diya sa atong pagsimba, aming bataana. Next is we have to share the Word of God. Tumana ng pagsimba. Tanaw na to. Wah, taman. If we have already a ministry, the question is, are we faithful? Amen ba taana? Please stand.